Hi guys, na meron sa pangalan na doon? Sa Eden Lapid. May Eden. Wala. The police. May nag-come. Yeah, we love it. Woo! Awang 4K resolution.
Lapok-lapok ni. Kapit na ko. Akong bag. Daan sila. Tunangan ni sila, mami. Patunangan ni sila, mami. Di kasi init to. Ha? Init. Wala nang pag. Wala. Sobrang sobrang rin. Oh, to man to. Tumaboy hapon mo ko rin. Ay, oh, paduro naman din magabiin, no? Grabe, kanindog. Wala na yung kalsada. Wala nang gamit sa phone sa ito. Yelo ang suga. Ang fogs. Kuya po gano'n. Bye-bye. Ang karong niya pakit ng suga na. Wala na yung mabot na. Pagbabay na de. Babay na de. Pagbabay, dili de. Dili, pagbabay, dili ba? Kahit dapat yun eh.